ako in town, tiguwang na ko, di na ko kasugakon. Ako ganing kumidiyahan niya akong mga apo siya, mahimol ako, himuon ako chicharon. Paita sa nanay. Itong mga bata na to ay wala ng ama at ina dahil namatay na. Ang tanging inasahan nila ngayon ay ang kanilang Lola Corazon na 72 years old. Isa sa followers namin nga nagsabi, sana matulungan namin si Nanay Corazon at pinuntahan na namin. Nga po, nay. May hapon sa Isip pa nga na to, nay. Corazon, Corazon. Kabatingan. Ay mo tong anak nga ginikanan ani nila. Katong na-disgrasya dito sa Uan, SRT. Isa man nang itabuang anong nadisgrasya man, nay. Uan man sir ka ng anang Sabado. Ingon sa nako, pagkubra sa sweldo. Yeah. Naman sa nagtrabaho sa DRP sa sa syudad. Maguli. Dito ba sa ano ba? Dito ba sa SRT? Basta? Oo. Tuan sa dito nagtrabaho. So kad pagkabyuda niya sir, siya ginaning kamot tanan sa iyong pamilya para nga mabuhay. Nabiyuda na po da ito. Nabiyuda. Ang iyang ba na namatay po di ay? Ang ilang amahan? Ilang aman. Dito sa kuan sa imprimary. Grabe Prostate na, cancer. Unya. Luya sa mga bata, no? Gagmay pa kayo. Gagmay kani ang edad ani pagkamatay sa iyong Mauna sila? Kani dug si anyos. Pagkamatay siyang amahan sir. Luya ta Nya kani sir 17 anyos. Kani sir 8 anyos siya gidyaan siyang amahan. Luya ta. Nya sukad sa pagkamatay siyang amahan, ang inahan niya mooy naning kamot. Mga madabaho para mabuhay ang iyang mga anak. Yan, sa man ang hitabuan nga Nakuan man na siya sir kanang nakubra siya ang sweldo. Usa may problema. Naunsa man pagkubra niya ang sweldo? Pagkubra na sweldo nitabok siya. Ani labang? Nilabang siya ba sir? Yeah. Nya paglabang niya na ay motor nga kusuga nakuanan siya. Naigo? Naigo. Kusugay bagay impaka. Nahagba gyud sa sir. Video. Di pa kay dugay nay. Di pa tuhulyo 20. Karon tuiga? Sus, mura kong mabuang ko ako Paita, pakitabo tarbuan. yung inahan. Wala gid ba recover dito sa ospital lagi niya na yung pagkakuan. Ingon siya, ma, uli ko. Di, gusto mo gid sa mo pauli diri sa amo sir. Mauto. Giuli na lang ninyo. Giuli na lang namo sir niya. Ang ako lagi niyang gikuan sir. Pag uli na di sa amo tingaman ko sir nga ngano giyo nga mang hangos man siya. Ana puti hangosan niya. Sakit na ito yung dughan. Di Anya na dayon. Ang nang man day tanga. Ma, bari di na ko kaya. Grabe siya. Nya, diha namatay siya sa bakan sir. So yung anak kinamagwangan Sa to pa kanining, mao ni kinabuangan niya laki. kinamagwangan. Wala edad mo dong? Nag-eskwela ka? Siya nga nung eskwela mga bata. Ano layo eskwelahan dire? Langtad ka na diha, langtad. Bisan tuod sir ang ilang inahanan trabaho. Listo din yan po mis pabungas. Kani good siya good, wag mo siya sa baon, white liti. Mao na undang na lang. Undang yung tao. Paita sa. Usay wa may bugas. Say mo eskwela way day pagkaon. Paita sa. Na ako mag-unsa man ko sa buwang nako. Mo yan wala yung Wala nang pang-income gyud na. ko anjud, wala nang gyud po. Wala isa may inyong income diri na kanang magdagang adlaw. Wa gyud sir mora na magkuan mi ang bugas na ang bugas diri usay sir mga aglamig do kasawtan. Sus. Oo. Para masawan na sa tanan. Oo, usay mag-inom lang gani taong kog kape. Kape. Oo. Kape lang taon nimo para lang maka Para Oo, sapar lang daw. Sa mga bata. Akong edad sir binimo 72. 72 na kanay. Oo, 72 na sir. Usaw na ko pang pangita o panginabuhi sir. Mo nang makinukto ko usahay. Nay. Ang kumalo itong Ginoo na mo tabang itaw na mo. Ako in taon, tiguwang na ko, di na ko kasugakon. Ako ganing kumidiyahan niya akong mga apo sir, mahimol ako, himuon ako chicharon. Paita sa nanay. Ako ni kumidiyahan akong mga apo. Himuon ako nagchicharon kay usaw man tiguwang na ko. Ayaw pag ana nay. Ato nay nga abagan lang gyud nato pag ampo sa Ginoo nay kay ang Ginoo nagtan-aw ra gyud. Ug unsa mo kalisod nay mao na nga nagpabilin gyapon tang lig-on tungod na sa pagampo sa Ginoo. Na mga gyud nay ato isentro sa atong kasing-kasing nay ang Ginoo gyud. No? Wa am tay laing pangayuan, di ba? No, Ginoo ra man gyud tao. Kay ang Ginoo gyud atong pangayuan nay sobra pa ang ihatag sa imong gipangayo. Okay nay, imo ni nay ha. Gus. Lord taon. Umasa na nay no? Salamat taon. May na kasapa-sapa na nay mo nay. Salamat taon. Wala problema nay. Ato nay nga
Karang bisag ginagmay nay Salamat sir. nakasapar na ninyo makaabag-abag sa inyo ang pangonsumo. Salamat. Labi na gyud sa imong mga apo pati panggagmaya angay pang suportaran no tabangan. Salamat taon sir. Oh. Ato ginagmay na ninay ha. Sige, problema na yun, at least nga nindot yun nga makahatag-tag paambit sa mga grasya nga ginagmay. Bisa ginagmay na dako na nagkatabang no. Ako Oh. nagkatabang kay Ginoo. Oh. Okay ra na nay. Sa yun mga idol no, ato na paambitan sa blessing si nanay. Salamat kayo inyo mga idol. Please tag share sa video mga idol sa inyong pag-share mga idol. Dako na kayo nagkatabang. Okay, bye-bye nay.